Amen. Salamat sa mensahe sa awit nga atong nabati di palang dugay. O salamat usab sa presensya sa matag usa ka Kristohanon, matag usa ka nato nga niya karon. Atong gipasalamatan ang Ginoo ana nga nagkahiusa ta karon, no? So dito maglangan magisuon ato ta karon sa mensahe sa pulong sa Dios. Ato ta dito sa sulat sa Juan, sinulat ni Juan kapitulo 8, unya bersikulo 12. Juan 8:12. Dayon napay isa nga ato paghapon nga isumpay niya ani. Nagiyon dinhi atong basahon Juan 8:12. Unya si Jesus misulti pag-usab ngadto kanila nga nagaingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan, siya nga nagasunod kanako dili na magalakaw diha sa kangitngit apan makabaton. Apan makabaton sa kahayag sa kinabuhi. So, usa lang ni ka bersikulo atong gibasa niya atong dugangan mga igsoon diri na punta sa Juan kapitulo 12. Juan kapitulo 12 unya bersikulo 46. Nagingon dinhi. Juan 12:46, ingon pa ni Kristo, ako mianhi nga usa ka kahayag ngadto sa kalibutan, aron si bisan kinsa nga nagatuo kanako dili gayod magapabilin sa kangitngit. Magampo ta, amahan mo nga langit nun, i-bless ang imong pulong nga mo gibasa karon. Duha ka higayon nga misulti ka ngadto sa mga katawhang Israelinhon, mga Hudiyo, nga matod pa nimo nga ikaw mao ang kahayag sa kalibutan, o bisan kinsa nga magasunod kanimo dili na magalakaw sa kangitngit. Sa ikaduhang higayon, dinhi na sab Ginoong Dios misubli na pud ka sa pagsuingon nga ikaw mao ang kahayag sa kalibutan, aron bisan kinsa nga magatuo kanimo dili na magapabilin sa kangitngit. O sa Ginoo itugot nga mahimo kining panalangin sa among kinabuhi karon, ug ikaw magagamit kanako Ginoo sa pinaka sayon o pinaka simple nga paagi diha Ginoo sa pagpahayag sa imong bilinhong mga pulong. Dalaygon ka o Dios nga among manluluwas og Ginoo, kining tanan among gitugyag gisalig diha kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas og Ginoo. Amen o amen. Ato mensahe karon migsuon, si Kristo mao ang atong suga sa kinabuhi. Si Kristo ang suga sa atong kinabuhi. No? So giklaro na ta na, wa na ikuan pa paliko-liko. Si Kristo ang suga, si Kristo ang iwag sa kinabuhi. Muna nga kita day maigsuon nagpuyo na ta karon diha sa gitawag og kahayag sa kinabuhing dayon. Now, liporta mo proceed na ison nga to sa itong mga punto, balikon lang nato, nga nakabaton ta ini nga kahayag, tungod kay kita maigsuon, misalig og mituo ta sa mensahe nga miabot sa atong igdulungog, nga si Kristo ra gyud ang makaluwas. Samtang kaganina nag-deliver si Sir Ginard ganina sa mensahe sa Sunday School, matod pa niya, di sa man ka mong dapita ka na absan sa pulong sa Dios. Di sa ka mong dapita na abtan sa pulong sa Ginoo. Si Eliseo, nasakpan sa pulong sa Ginoo, gabit-bit sa liboy sa daro. Isa may makamao mo daro dire. Kaning magdaro mo igso, dili sayo na. Dili sayon, kaya ako mga igsoon, kuan ko, kamao makumudaro. Naman may kuan sa una, naman may dako nga daruhan. Magdaro ka may igsoon. Ug di ka kamao mudalas daro. Kung ang daro may igsoon igbira sa kabaw, kung di ka kantigong mo timing ana, mulutaw ng daro, di na ginakadulot, musuktoy ka ng kabaw, musuktoy di naman madulot ang daro kay kuan man na, mulutaw na sa yuta. So kinahanglan ka maukang mutimon nga ang daro dili sad kung di sad ka maka timing kung muhanayat mga igsoon og dulot ang daro sa yuta,
Tikok ko ng kabaw binira, di ila makadalag. Kay mudulot pagmayo. Muna nga timing yuga. So kung magdaro ka ang imong bation na maigsoon sakit gid imong abaga. Lawas nimo gyud. Lakaw pa kag sunod say kusog kay mulakaw imong kabaw. Hangakon ka ginukod. So di gid sayon. Naabtan maigsoon si Eliseo sa pulong sa Ginoo pinagi ni Elias nagurunit siya sa daro, liboy sa daro, nagdaro siya. Karon mga tanda, tagsa-tagsa nato maigsuon, do nagi istorya. Kung kanus ka, naabtis pulong sa Dios. Ako maigsuon, nabini mo, naabtan ko sa pulong sa Ginoo, dito tungas basakan. Daghan man ako nagisulti. No? Nga tuturang maigsuon. Nagalab mi og kuan ba, nagalab mi og kanang pakyaw man sa humay, pakyaw dito pakyaw man. Katong ako maigsuon nga classmate sa inuman kay bago masad ko atong nauli kay naglatagaw lagi ta. Abi nyo maigsuon na ulit tao ko nagdako ko maigsuon kanang nahimo kong nahamtong na ko ni edad na kog 18. Wala man sa among panimalay. Imbiya ko sa among panimalay maigsuon na siguro sa mga G's ako ang siguro mga 12 siguro akong edad. Naglatagaw na ko ana. Niuli ko sa amo maigsuon nag-edad na ko og mga 18. Mga unom ka tuig na kong latagaw. Karon ana akong paglatagaw akong gikahibalag tong tawhana parehas ming palahubog. Muinaw man ko. Palahubog man. Dayon wa na mi nakita kay layo na ko giabutan. Pag otro na mo kita maigsuon, iuli ko sa amo, giingnan ko sa kong mama, mahikay niya ka, naipakyaw og buwan, pakyaw og ani, apil dito. Mo to mga ison nga apil kong pakyaw. Kato siya nga akong kahibalag maigsuon, nga akong classmate sa inuman sa una, wa akong kahibalo na Kristohanon di ay. Muna nga, samtang naggalab mi sa humay, iya kong gisiran sa pulong sa Ginoo. Sa diretsong pagkasulti, naapsan ko sa pulong sa Diyos, diyas tunga sa basakan. Gikan adto, wa lang ko nagdahom igsoon nga ang pulong sa Diyos nga nasa kong kasing-kasing naglihok di ay. Hangtod miabot ang tukmang panahon nga nasabtan gyud ako pag-ayo nga gusto di sa Ginoo nga luwason ko aron nga mahimo kong mangangani sa alanihon mga igsoon sa ibabaw sa yuta. Wala na ko nangani og humay pero nangani na ko og kalag. Si Pedro may igsoon nasakpan sa pulong sa Dios samtang nagpuna sa iyang mga kanabang nagtahi bitaw may igsoon sa mga gisi-gisi sa iyang pukot o giingnan siya ni Ginoong Hesukristo nga himuon ka na nakong sunod nako kay himuon ka na nakong mananagat og tawo. Kada isa na to tingali maigsuon, dunay istorya kung kanus aka naabtis pulong sa Ginoo. So, si Elias mga igsuon, si Eliseo mga igsuon nasakpan sa pulong sa Ginoo sa daruhan. Ang kada isa na to dunay gitay istorya kung kanus ata naabtis pulong sa Dios. Karon dito ta sa pulong sa Dios nga niabot nimo. Sa ilang panahon sa una gisugo sila. Dili detalyado og ngano nga giganahan ang Ginoo og pili sa ila. Pero kita maigsuon lahi ang ato karon maigsuon nga pagkatinawag sa Ginoo kay kita maigsuon niabot ang pulong sa Dios nato nga naghatag og katinaawan nga kita diay maigsuon kinahanglan mudawat sa gitanyag sa Dios nga gugma kay kung di nato dawaton ang iyang gitanyag nga gugma mo padulong man tagkalayo sa impierno. Nya kay kita bintanan maigsuon sa ako nang hibaw-an ambot maupot siguro mo kay nakatimaan kog buot maigsuon na nakadungog na magong istorya nga ang tao ini kamatay maimpierno basta dautan siya. Kay siyempre baniog na magkaing Pilipino mga Kristohano na pero Kristohanong wala kasigurado sa unsang paagi makalikay sa impierno. So, niatong tungura may igsoon sa kong pagkatimaag buot na ako'y kahadlok mamatay, kay ako gatuod yung kong mamatay ko, maimpirno yung ko, kay bisa kung saan yung kong tinarong igsoon, lutaw mo yun akong kabuang. Magkayo may kong
Ini akong gibuhat sala magyud ni. Pero unsaon magyud nga ganahan man ko. Mo nang buhaton ginako kay ganahan man ko. Kitang tanan maigsoon ingon ana atong kahimtang. Dili ta gusto sa atong gibuhat, pero gibuhat nato kay atong nakita nga giganahan man ta. Di ba? Kabalo ta maigsoon nga masuko biya ka kon pamakakan ka, di ba sir? Masuko ka kon naitaw nga magsultin magbinakak ba nimo ba? Masuko gyud ka. Pero ikaw mismo kumbinsido ka sa imong kaugalingon nga baka ako man pud ko. Di ba kitang tanan may isuot puros ta baka ko oy. Nagsulti man ang Bible nga mga anak mo sa inyong amahan. Unya siya ang amahan sa tanang bakat. Kinsa may tawo nga wa ka pamakak. Muna nga kita kumbinsido kita nga ini kamatay nato impierno kita kay di magita matarong. Bisag unsaon nato kung makabuhat tag maayong binuhatan nagtuog yung kumaigsoon mas daghan ang atong tinunto mas daghan atong binuang kaysa tinarong atong nabuhat. Muna nga uban may isa, may nga natukod yung mga reliyon, may nga simbahan nga, ari mo dili sa amo, kay kini simbahan namo, maura ni maluwas. Mo itong uban dagang nanuol dito, nganong nanuol man sila dito, kay kumbinsido sila, nga sila og mamatay, maimpirno gyud. Karon kay ang gitudlo dito, di man pud mao. Mo na nga ato nigi-istorya maigsoon ha, ngano man nga naa man ta karon. Ang atong tubag kay naabtan ta sa pulong sa Dios. Unsa maning pulong nga miabot nato? Nga mo hinungdan nga naghiusa ta karon. Ang pulong nga miabot sa ato mao nga ikaw gusto sa Dios nga mahimo niyang anak. So mo na nga nakahibaw ana to kay gisultihan ta nga sa diha nga atong gidawat si Kristo Hesus nga atong manluluwas og Ginoo, nahimo na tang anak sa Dios, manununod na ta sa mga kabtangan sa Dios. Ug ang kabtangan sa Dios tuas langit mo na nga ang diretso mga igsuon nga kining pagsumada sa maong mga pulong makaana dayon ta ay dili na di ko maimpirno. Ang anak sa Ginoo dili na di maimpirno. Nga di man maimpirno ingon ang Biblia nga manununod sa kabtangan sa Dios unya kay ang kabtangan kabutang sa Dios wa man sa impirno tuo mas langit. So na ato ding napamalandungan kinahanglan gid kung mahimo kong anak. Muna nga atong gibasa ang Bible ningon ang Biblia nga ang tanan nga midawat kang Kristo Hesus nahimong anak sa Dios. Ato pagkatungod ang mudawat dili anak sa Dios. Ang gihatagan sa Dios og katungod nga makapanunod sa kabtangan sa Dios katurag yung iyang anak. So, karon anak na ta sa Dios kay gidawat na naman nato si Kristo. Karon unsa may sulti ni Kristo? Ang gisulti ni Kristo may sa atong gibasa dire ato tong gikuan ba ato mga igsoon nga gi-rewind sa daan ang mga butang nga naghitabo sa unsa nga nahimo ta karon nga anak sa Dios. So ang ato mga igsoon na sabdan nga kita nahimutang anak sa Dios kay kita midawat kang Kristo Hesus. Karon unsa may gisulti ni dinhi ni Kristo Hesus? Sa atong gibasa kaganina may igsoon sa Juan 8:12 iyo siya bisan kinsa nga mosunod kanako dili na maglakaw diya sa kangitngit. Hinunoan nakabato na og kinabuhi, nakabato na og kahayag sa kinabuhi. Unya diri na sad sa atong gibasa sa Juan kapitulo 12 bersikulo 46 ningon na pud diri si Kristo, ako mianhi nga usa ka kahayag ngadto sa kalibutan. Aron si bisan kinsa nga mutuo kanako dili na gayud magapabilin sa kangitngit. So ang atong unang gisgot karon diri na igsoon kaning pulong kangitngit. Unsa din ning kangitngit? Kita may igsoon mo ana binenta, pastor. Kangitngit gani pastor, diretso ana. Na ano magina siguro sa atong panguna-una, mga daotag binuhatan, tudtog karaang pagkatao. Ang tubag maigsoon usa gid na mahisgot na ba na nato. Pero karon di lang sa putadayon mo diretso didto. Mo kuan sa ta maigsuon mo adto sa ta sa lain party ani pulong kagitgit. Mangutana ko ninyo. Kung walay suga, pananglitan ngit-ngit yun kayo. Unya, nayo usa ka butang nga ipapangita nimo. Unsa may imong mga igsuon nga mahimo? Unsa kay inaas mo santop sa imong utok aron imong makaplagan ang butang nga gusto nimong pangitaon. Pananglitan karon. Naglakaw ka, ngit-ngit kayo.
pagkuot nimo sa imong bulsa, pagkuot nimo sa bulsa nimo, pagbira sa imong kamot, imong nabati nga nahulog ang imuhang 2,000. Walay ka dunay kwarta sa imong bulsa. Pagkuot nimo sa imong kamot, pagbira nimo sa imong kamot gikan sa imong bulsa, nabati nimo nga nahulog ang imong 2,000. Unsa may mga igsoon imong mahimo? Pangitaon ako to. Pangitaon ako to kay sayang kay to 2,000 nahulog ug asa to nalagpot. Karon mapanigurado ka nimo may igsoon taliwala sa naglugitom nga kangitgit sa kagabion ug nawad-an ka og 2,000. Makita ka nimo kung walay suga? Unsa may unang moabot sa anong hunahuna para makita nimo ang isa ka butang nga bilinhon nga nawala gikan nimo. Unsa may moabot sa imong hunahuna? Nagkinahanglan kag suga. Ang pangutana maigsoon kinsa may suga sa kinabuhi? Kinsa may atong suga sa kinabuhi? Si Kristo. Karon unsa may buot na kung ipasabot mo igsoon aning pulo nga kangit-ngit karon nga gikinahanglan maigsoon nga makasabot ta nga dili ta maigsoon magpakawala sa suga. Abi niya maigsoon ang kinabuhi nato nga mga tawo nga nakaangkon kang Kristo nga atong maluluwas og Ginoo. Dili ra man gud kay moadto tag langit diretso. Naa man ta sa kalibutan nagpundo. Kay ang plano magud sa Ginoo nga gamiton pa man pud ta sa ubang mga tawo. Now karon ang pangutana unsa may gikinahanglan nato? Unsa may itong gikinahanglan? Ang gikinahanglan nato may igsoon no, panalangin. Panalangin. Karon ang panalangin mga igsoon di nato makit-an kung wala ta diha sa kamot sa Ginoo. Kung wala tay suga, kung ngit-ngit kayo maigsoon, dili ka makakita sa mga panalangin nga gisaad sa Dios. Basaha ang Biblia ba? Ang Biblia, di ba pertindaghan ang panalangin nga gihisgutan sa Ginoo dinhi? Ang kinsa may gi-adresan sa Dios sa mga panalangin. Ang gi-adresan niya sa mga panalangin, ikaw ug ako nga iyang anak. Gitawagan ni tag manununod. Pero kining kalibutan na atong ipuy-an maigsoon, bisan tuod og hayag man ni atong suga. Pero lahi ang kangit-ngit nga gisgutan dinhi. Ang makapugong mga igsoon nga dili nato mga igsoon madawat o maangkon ang mga panalangin nga atong gikinahanglan kung kita maigsoon wala ta naglakaw diha sa wala ba nato maigsoon pasigaa ang suga sa atong kinabuhi. Gikinahanglan atong pasigaon ang atong suga. Kay niya man taning mangit-ngit nga kalibutan sa sala, ning kalibutana. So gikinahanglan natong pasigaon ang atong mga suga. Kay aron maigsoon kita makakita sa mga panalangin mga igsoon nga gisaad sa Ginoo nato. Kay kung di nato pasigaon ang atong suga, dili gid ta kakita sa mga panalangin nga gisaad sa Dios. Tama ra gid na maison sa litra di sa Biblia. So, unsay gisulti sa balaang kasulatan? Mateo ta magson, Mateo ta. Mateo kapitulo 5. Matod pa sa itong mabasa diri magson, Mateo kapitulo 5 o niya versikulo 16. Ingon diri magson, pasigaa ang inyong suga sa ingon nga paagi at tubangan sa mga tao aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan ug himayaa ang inyong amahan nga naa sa langit. Tanaw ra? Pasigaa ang inyong suga. Pasigaa ang inyong suga ingon nga sa ingon nga paagi at tubangan sa mga tao. Unsaon kuno nato magsul pagpasiga ang suga sa atubangan sa mga tao? Kini ding suga nga gisgutan diri maigsoon, dili diay mo banaag ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi, kundi ta magbuhat maigsoon sa mga maayong butang sa atubangan sa mga tao. Kini nga atong mga maayong binuhatan, balikon ako, kita maigsoon nga nakadawat sa kaluwasan,
dili ta magbuhat og maayong binuhatan para pagmintinar sa kaluwasan. Dili na mao. Kay kaluwasan mga igsoon di man na resulta sa atong binuhatan. Ang atong kaluwasan, ang atong kasiguruhan sa pag-adto mga igsoon sa gingarian sa Dios, usa na kagasa nga gihatag sa Dios nato nga libre. Nadawat nato na diyang gidawat nato si Kristo. Pero ngano man nga magbuhat kuno tag mga maayong binuhatan atubangas sa mga tao. Kay kining ato dayong mga maayong binuhatan migsoon sa atubangas sa mga tao, mao ni ang basihan sa Ginoo sa pagsweldo. Kaning panalangin na igsoon dili na siya gasa. Kanang panalangin na igsoon dili na siya reward. Dili na siya gift. Ang panalangin usa ka reward. Buti pasabot tumbas sa imong gibuhat. Karon ang pangutana, pastor, unsa may buhaton ako para swelduhan ko sa Ginoo? Usa na gid diri maigsoon, unang abutang atong iskutan mahitungod sa buhat. Musulti gani ka gikinahanglan tinuod na sa imong kinabuhi. Ayaw og istorya og dili tinuod na sa imong kinabuhi. Kaya kung magsulti lang ka, maayo lang ka sa istorya, dili ka kamaong mo kinabuhi sa imong gisulti, ang Ginoo maigsoon hipokrito, kinsa may ganahan mo sweldo sa usa ka sulugoon nga hipokrito. Bisag anak nata sa Ginoo, pero mulutaw paghapon maigsoon niya atong tigpakaron ingnon. So gikinahanglan maigsoon nga mosulti ta, ato gid na maigsoon kinabuhion. Pananglitan karon, atong nadunggan nga nagtudlo si pastor o dili lang kay si pastor, atong mga preacher diri is nagtudlo about sa prayer. Unsay gisulti sa balaang kasulatan maigsoon? Kung dito ta sa Salmo, naay gisulti maigsoon dinhi si David. Ato sa kadyot sa Salmo ha. Unsa may yang gisulti dinhi? Salmo isa ha kadyot sa ako sa pangitaon ha. Kay kaning nagiskot kini maigsoon sa prayer, no? Sa Salmo kapitulo 55, sa Salmo kapitulo 55 migsoon bersikulo 17. Unsa gisulti? Sa gabi og buntag og udto ako moampo og mosinggit nga makusog og siya naminaw sa akong tingog. Dini magsunay mong nakita nga atong nakita nga ang pag-ampo ni David katulo. Pero pwedeng palapuan pa ninimo. Ang gisulti niya ako nagampo sa gabi sa buntag ug sa udto. Pangutana, unsa may nadawat ni David sa iyang pagkamay ng puon? Panalangin. Nay mga tao maigsoon kon kita gani magwali ta kay simpre kasag kadaghanan sa ato diri maigsoon nga giwali, maghisgot man tag panalangin. Naaday tao maigsoon na kanang pastora sigira nang yaw-yaw panalangin, sigira nagyaw-yaw og panalangin. Alang-alang udi ta maghisgot og panalangin maigsoon nga naa man sa Biblia. Di ba? Naa man sa Biblia ang tao nga nakadawat sa kaluwasan, ang misyon mga igsuon nato mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang saad pod sa Dios diri nato nga mosunod sa iyang kabubuton iyat ang panalanginan. Ngano man luwas naman ta. Tungod kay kita luwas, ang gusto sa Dios iyat ang panalanginan. Kay di pa man ta moadtog langit. Gusto sa Dios may nga panalanginan ta niya diri sa kaibabaw sa yuta. Para sa unsa man aron makita sa mga tao ang atong maayong binuhat, ang mga buhat. O himayaa ang Dios dito sa langit. Ngano man yung matang himayaon nato ang Dios dito sa langit? Kay pinaagi sa atong mga maayong binuhatan mga igsuon, unsa may ibang nga maayong binuhatan nga masulti nato? Unsa ang manimo pagtabang sa imong igsuon kung wala kay kwarta? Kung nakakita ka sa imong igsuon, nga way ikapalit og bugas, wala ikapalit og biste, wala siya magamit sa iyahang panginahanglan ug unsa may ang panginahanglan, kundi ka makakuot sa imong bulsa kay wa sad kay nakuot, wa sad kay nahikap,
unsaon man nimo pagbuhat og mga maibinuhatan. Mo na mga igsoon, gikinahanglan nato ang mga panalangin material ining kinabuhi. Bisan tuon may igsoon kung ang mga material nga mga butang di nato madala sa langit, kay di magina madala sa langit. Pero gikinahanglan gina nato dinhi ining kinabuhi. Unya kay luwas naman ta. Naatay rason mga igsoon nga mangayo tas Ginoo panalangin. Magsugod na maigsoon sa unsa? Sa prayer. Pinagis pagampo. Si David maigsoon katulos siya nagampo sa usa ka adlaw. Nagampo siya sa gabii, nagampo siya sa buntag, nagampo siya sa udto. Ang pangutana maigsoon nato, kitang tanan nakahibalota nga ang pagampo importante. Pero ang pangutana gibuhat ba nato ni? O kung gibuhat nato ang prayer maigsoon, bakakon ang Dios kung dili siya mutuman sa iyang saad. Ang Diyos di man mabakak. Kung kita nagampo katulo sa usa ka adlaw, sumala sa atong nabasa kay ang pangutana diri tinuod ba ni kung gisulti na mas Biblia maayo man ang binuhatan sa mata sa Ginoo. Unya ingon diri maigsoon, diha sa atong pagampo, no, diha sa atong pagampo, gusto sa Dios makita nga tinuod gyud na nga atong gibuhat. Usay kita maigsoon dito nga kinahanglan gyud nga magampo ta. Ang problema maigsoon kay dili may man lang ta mosulti og ampo, unya amot ka og ato magkinabuhi na. Dili man pug di maputa nga mag-judge maigsoon no kay babe puta nagkuyog-kuyog may magtuwa ko gakuyog gausa ra tagbalay. So ang dili maigsoon ng pagdasig mao nga ato gyud ikinabuhi ang atong nasulti nga ang pagampo importante day kayo. Kay kung dili na to mga igsoon buhaton ang mga pagampo, may lang ta mosulti, importante bigyan ang pagampo ta. Pero kita maigsoon dili dita mo ampo sa mata sa Ginoo hipokrito ta. Unsaon man pagpanalangin sa Ginoo. So muna gikinahanglan atong ikinabuhi ang atong isulti. Ikaduha maigsoon, kung gusto tagyod nga ang Dios makapanalangin nato, usa na to ha, ikaduha atong isgutan diri. Unsa ang unod sa imong ampo? Kay suga man naamta man ison sa kahayag ni Kristo. Unsa man ang unod sa imong pagampo? Ang unod sa imong pagampo maigsoon, gikinahanglan nga ang imong pagampo dili lang kanunay sa material nga butang. Kaya kung ang atong mga pagampo para lang pud kanunay sa material nga mga butang, mayroon po ng Diyos bali sa hakugan nimo oy. Imong ampo puro sa man imo, wa magay para ila. So, ang pinaka-concern diri maigsoon diri sa pagampo nato, dili daw tantang mangayo, pero gikinahanglan maingon ka sa Ginoo, Ginoo, nagampo ko nimo nga unta gamiton ko nimo ngaron daghang maluwas ang mga tao. Ginoo, kung nangayo man ko nimo og panalangin, kay gusto ko nga makatabang sa kong isig ka tawo. Ginoo, nagampo ko nimo Ginoo nga imo kong panalanginan aron gamiton ko nimong instrumento nga makakita unta sila sa kahayag sa imong kaluwasan. So ang pinakaunang motibo sa ato maigsoong pagampo sa Ginoo ang pagpakigsulti sa Dios aron gamiton ta sa Dios nga makabot sa Ginoo ang mga tao sa iyang mga kamot para dili sila maimpierno. Mao gid na maigsoon ang unod sa atong mga pagampo. Nga gamiton ta. Kay ang rason na igsoon ngano nga si Kristo na naog sa kalibutan, ang pinitik sa iyang kasing-kasing mao ang pagtuman sa kabubuton sa amahan, kay ang anaa sa kasing-kasing sa amahan ug sa anak mao nga dili siya mag-igsoon dili siya buot nga may usang nga malaglag sa impierno. Kung dili nga ang matag usa unta managpakabaton sa paghinulsol ug dili sila mahiadtos pagkahinukman sa silot. Pero unsa may nasa itong huna-huna? Kamong mga batanon, unsa may nasa inyong huna-huna? Maintag makakwarta ko ani kay aron makapalit ko guwapong sanina. Guwapong sapatos. Oy, mga batanon, kanang inyong guwapong karsones, guwapong t-shirt, guwapong nga unsa na mga relo, unsa inyong gipanganbay mga material nga mabutang, madaa na. Pero unsa may atong anay isulti sa tubangan sa Ginoo, Ginoo, gamita ko aron nga daghan pauntang mga isig kaparihan akong edad makabuot sa kamot nimo. Kung mao na mga igsoon ang imong isulti sa tubangan sa Ginoo, panahon sa imong mga pagampo, iblis kag maayo sa Dios.
Panalanginan kag maayo sa Ginoo. Kaya nga naman unsa may gisulti sa Dios? Seek ye first, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ang mga material nga butang unsa may gisulti ug ang tanang mga butang pag ingon ganig tanang butang walay exempted nga mga butang basta magamit lang gid nimo. Ayaw lang gyud pangayo og bulldozer ug di ka kamao pirit. Pag ingon og tanang butang nga makaayo nimo. Saad man na sa Dios. Muna nga kita maigsoon nga mga anak sa Dios, kita ang pinakasentro sa panalangin. Pero ang panalangin sa Dios maigsoon nagdepende na sa kapasidad sa atong pagsabot. O sa kapasidad sa atong mahimo o sa motibo sa atong pagbuhat sa usa ka butang. Mao gid na mga Kristohanon, kay dili man gud ta mangadtog langit dayon. Sa diha nga natong nadawat si Kristo Jesus karon, naapatas kalibutan. Karon unsa may pinaka number 1 nga mulo nato? Usay itong itudlo si Bongbong Marcos, kini si Bongbong Marcos, kini si Romualdez, mao ginahinungdan nga ning mahal ang bugas. Pero sultihan ta mo igsoon no. Bisan pag ang bugas siguro moabot og tag 100 ang matag kilo. Pero kung ang matag Kristohanon panalanginan sa Ginoo, dili na makaunsa na to. Dili na. Muna ko nakita maigsoon. Kaya nga naman, tanawa ragod ang milagro sa Diyos. Nga nung nasugo mas ginawang uwak, haptan mga isunupan si Elias. Aber? Ang pangutana, di sa aman to bikirihan ng uwak ng mga uwak kung pan aron ipakaon ni Elias. Oh, sunod. Sa wala ng uwak, nagkabasa magiging ko ng historya. Naman na, gisubli-subli, raman na diya sa kanang Chronicles, unya diya sa mga hari. Oh, gibalik-balik man na. Chronicles mo ng mga kasaysayan, unang hari, kadong hari. Nagbalik-balik na istorya. Kaya ulit mo na, sa dako niyang kadaugan, napatay ang 450 ka mga pari ni Baal. Iya mang nadunggan, patyo ni siya, iya mang Jezebel. Sa pagkatinood, magaingon ako, nga, og dili ba musalo kining adlaw og di nako patyon si Elias. Alaya si Elias oy. Kato bitaw sir nga mag-explain gisay-say ka ganina nga naluya siya. Piti nang luya ag dinagan. Tungod sa iyang kaluya magso nakatulog siya. Pagkatulog magso giduhol siya dito sa anghel sa Dios gipikpik siya. Oh, Elias pagmata niya nanay sa katibod nga tubig upan. Giingnan siya sa angin sa Ginoo, kaon kay layo pa ang imong banaw. Hingkaon si Elias. Pag humanay kaon inom siya sa tubig, nakatulog. Kaya nga naman, pirting kapuya si Elias. Pirting dinaganay ato ni Elias oy. Oh. Ang pangutana namin so, hindi sa man to og panggikan tong anghel sa Dios. Amo so ay pag ingna nga di katong anghela magud pastor mo tuy ko galingong bikiri. Dili gamhanan ang Dios. Gamhanan ang Dios. Muna nga kita mag-ison sa atong kinabuhi, dili na to problemahon kung unsaon ta pagpanalangin sa Dios. Ang ato karon pinaka-concern mag-ison unsaon nato pagtuman ang kabubuton sa Dios. Atong gisgutan diri mag-ison. Unsaon nato mag-ison? Pinaagi sa prayer. Ikaduha, ang unod sa atong prayer. Importante gina siya. Kaya usa mo pwede mong pagpakita sa mga may binuhatan ngadto sa mga mata sa tao. Kay usag gid na migson kana magyung naging kay ikatabang bahalag di siguro nimo mahatag ang tanan niyang gusto, at least migson nga nakahatag ka. Unsaon ba to magigson pag-express ang pulong tabang? Pananglitan karon ako, mayon ko ni Sir Christopher. Sir, tabangi ko Sir Vic. May isa, sige, pastor, tabangan pa ka. Unsa pa ikaw katabang nimo? Ikaw na dala ini tanan akong kabugaton. Ikaw di dala pa saan ani? Anya magsunod lang ko nimo maghimbay-himbay. Ay di po na mao di na tabang. Ang tabang gani magpakitabang gani ka. Nimpasaan siya, mas labaw ka mag-isun nga kargas kabugaton. Buti pasabot.
Nagpakitabang raman ka, dili kay ang tanan nga nimo kabugaton ihatag nimo sa iya. Iyahay ra pud gagayo. Ingon na maigsoon. So kita maigsoon sumala sa unsay anaa nato ato nang itabang. Makatabang ta. At least na kay nahimo. Bahalag dili dako. Basta kay nakatabang ka. Baya pa bagwagi kay katabang sa gamay. So dinhi maigsoon ang pakita nimo sa kahayag, una, magampo ka sa Ginoo nga imo magampo ka nga imo gyud mangigsoon nga gibuhat. Ikaduha, kinahanglan kabalo ka og unsay unod. Unsay gitawag og matarong nga unod sa imong pagampo. Na. Ikatulo maigsoon nga to nakita dinhi, ingon niya si Kristo nga magsunod ta sa iyang kahayag mao nga kita mga igsoon, dili gid nato ilimod ang pulong sa Dios. Dili gid nato ilimod ang pulong sa Dios. Kay abi ninyo mga Kristohanon manggod, ang paagi manggod no, say kita ganina ni si Sir Jenard na. May gani kay kita dili wa ta gipugosan ni pastor. Nga inigsimbay nga haman na imong 12 ka buok na dala, ana ba kay kutahan ka. Kay mao man na sa uban mga igsoon. Kana gitawag, kana lang gani gitawag nila karon og G7. Kanang G7 may igsoon nga grupo. Nakadungog na ba ka nate? O kanang G7, mao na igsoon gitawag og ako gi-disciple ko. So dapat do na sad koy pito nga ako pong disipulon. So pananglitan karon, kani ako pong pito nga mga gi-disciple magdala po na sa laing pito. Maunay panilngon sa pastor para ang simbahan mapuno dayon sa mga tao. Karon kung ikaw dili ka makadala ka og pito, di ka makadala. So, ang may tabo ni ana kanunay gid kang maagtang. Kanunay gid kang maagtang sa wali. Oh, kay ngano man wa man ka makadala. Mo na ilang nganong di man mo mabungahon. Ngano mo kadala og kalag? Basi na pagid mo'y sala, mo mo tay kapanukaran nga luoy kay ka. Mo na ngano mo nag-ampo, tingali na mo'y gibuhat nga dautan, ana ba? Mo na nga di mo epektibo. Oh, kita magsunsaon man nato sa kita dili wala ta ana. Kay ang kaluwasan sa usa ka tawo migsuon dili na pinaagi sa imong kaugalingong kusog. Di na pinagi sa imong kaugalingon nga paningkamot. Ang ato lang diri ipakita lang nato si Kristo sa atong ginabuhi. Ug may kahigayunan mosulti ta. Ang pagsulti nato sa may balita dili pinugsanay. Pero ang pulong sa Dios nga atong isulti may gahuman na siya. Muna nga ang tao makabig, ang tao maluwas, pinaagi sa kabubuton sa Ginoo. Kunya ka ng tao nga makabig ug maluwas, nga pinaagi sa kaugalingong paglihok sa Espiritu sa Dios, dili na magdala og problema sa sulod sa iglesia. Nganong dagan mang maiglesia maigsoon nga problematic ayo? Kay nakatapok sila dito, dili pinaagi sa pagkanbik sa Ginoo, kundi dili pinaagi sa kusog sa tao. Muna nga ang Ginoo dili makaliko, imo man ang kinabig. Imo man ang abilidad, imo man ang gahom, di baguha na. Ingon anara. Mo na mga Kristohano ng ato dire, musir gyapon ta pero di ta mamugos. Kay kaluwasan may pugsanay. Mo na karon samtang nagabuhat kita ni ana, kinahanglan maigsoon nga mga buhat sa kangit-ngit atong likayan. Kay naa man tay suga. Tanawa maigsoon Salmo kapitulo 119. Ato ta mga igsoon sa Salmo kapitulo 119. Unya 105. Matod pa. Ang imong pulong usa ka lampara ngadto sa akong mga tiil ug usa ka kahayag ngadto sa akong agyanan. Kana lang isa ka bersikulo. Ikaw pat maigsoon diri na ang gikuan musulti ta sa pulong sa Dios. Ikaw pa tong nakita diri maigsoon kinahanglan nga di nato kalimtan ang pagbasa sa Biblia.
Kay unsaon man nimo sa pag-share kung wa kay nahibaw-an nga mga bersikulo sa Biblia. Muna nga ingon diri migsuon nga ang pulong sa Dios mao gini ang atong iwag, mao gini atong suga. Kaluoy sa Dios maigsoon sa punay na kong pagbasa sa Bible. Makahimon na ba ako pagwali maigsoon bisag di ko magdalag Biblia? Dito mi sa kanini ang reunion sa ako ang mga kadugo sa akong asawa, perti daghanag gid na sila. Uy, katapok maigsoon, perti daghanag yun. Ang eskwelahan ko sa elementary maigsoon dito sa kaning Sibunig. Napuno-puno gud. Pero ako maigsoon dito, siyempre, akong trabaho, wali magita. Wali ko sa pulong sa Ginoo, wala ko nagbit-bit ng Biblia. Pero salamat maigsoon, nawali ginako ang may balita sa kaluwasan para sa iyang mga relative. Importante yung magbasa kita sa Bible. Kaya aron nga naatay mga bersikulo nga mamemorya. Kaya kani magud sila usay mag-igsoon kay mga kuan gining mga Katoliko. Kuan gi kay na sila ani ini Biblia. Kana bang allergy kay na sila ani? Ilang pagtuan ni. Relihiyon dayon. Mo na nga kitang mga anak sa Dios gikinahanglan sige tagbasag Biblia. Para nga magbasa ka, kinahanglang itanong nimo sa imong kaisipan, sa imong salabutan, para bisag dili ka magbitbit ng Biblia, kabalo ka unsay gisulti sa Biblia ug makadeliver ka sa iyang pulong sa insaktong maigsoon nga paagi. Gawas pa, dili lang kay ang Biblia maigsoon, ang pulong sa Dios importanteng magbasa pa, dili lang kay ang Biblia maigsoon, suga sa atong kinabuhi para makakita kag daghang panalangin. Ang Biblia maigsoon, ingon pa ni Ginoong Hesukristo. Sa Juan Kapitulo 15, versikulo 3, unsay giingon? Kamo mga hinlo na, pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So kinining pagsigig basag Biblia, sa pulong sa Dios maigsoon sa kasulatan, mauni maglimpyo kanunay sa atong kalagwa espiritu sa tibuok adlaw sa atong kinabuhi. Makalimpyo ni. Makahinlo ang pulong sa Dios. Mao na maigsoon ang pagkinabuhi diya sa kahayag. Kung naata sa kangit-ngit, kung unsa ning kangit-ngit, di lang kay kangit-ngit nga sigig pangaway, sig panlibak. Ang kangit-ngit ay maigsoon mao na nga di ka makakita og panalangin kung di ka magampo, kung di ka magkinabuhi sa pagampo, kung wa ka kasabot og unsay unod sa imong pagampo, nya di ka musulti sa pulong sa Dios, di ka magbasa og Biblia, di yung kakakita, kay ngit-ngit gyud pa kayo. Muna yun, ngit-ngit pa sa alkitran, itong pa sa anuos. Matingala ka, Ginoo, luwas man ko. Manha magkog langit, sige na kog simbas, baptis, nanoy panalangin. Ingon Ginoo, hilom diha, saan man mo nga? Wa man kay suga. Unsay suga dahil nato migsoon ang pulong sa Dios, pasigaa ang inyong mga suga. Nya ang suga nato migsoon una gyud, musigam ng suga pinagi sa ampo. Ampo gyud ka. Unya sa imong pagampo kita kusog lang tamo. Kinahanglan gyud nga magampo ta. Nya wa kay ampo-ampo. Hipokrito ka. Ana gyud maigsoon. Ikinabuhi ang imong gisulti. Kaya batasan ang pag-ampo, sabta unsay na unod sa imong pag-ampo, isugilon ang maayong balita. Ya, magbasa ka kanunay sa pulong sa Dios. Makita nimo daghang panalangin sa Ginoo. Ampo ta? Amahan mo nga langit nun, itugot nga ang imong mga pulong o Dios mahimo gyud ning suga sa among tagsa-tag sa kakinabuhi. Salamat sa imong gugma o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Atag na itong panahon sa atong song leader sa pag-lead sa katapusan awit. Amen. Dahil ko lang dito ang pulong na ito na patulingugan para sa itong pagtapos. Elising Misa ang Ginoo ako balik siya ang pag-inom sa mga banal sa pagpilong di kaalian sa malimay ng bisnis sa kasal o niya kita
Diyos nga nabay naman sa tanan, Lord God. Salamat din o sa pulong naghatag ka ng naghatag ka dasig sa pagkinabuhi o Diyos